Ato basa ko magsuon ikudang Timoteo chapter 2 verse 1 hangtod sa 13. Sugod sa 1, ang title nini Maayong Sundalo ni Kristo Jesus. Busa anak, pagmalig-on pinaagi sa grasya nga nabatunan nato diha kang Kristo Jesus. Verse 2, itugyan sa mga tao nga kasaligan ang imong madungog nga akong giwali atubangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila sa uban. Verse 3, pakigambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Verse 4, gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw busa dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. Verse 5, ang usab ka magdudula nga muapil sa lumba dili gantihan kun dili musubay sa mga lagda. Verse 6, ang mag-uuma nga naghago pag-ayo kinahanglan maoy makasdawat sa unang bahin sa abot. Verse 7, palandunga kining akong gisulti kay ang Ginoo mag-utabang kanimo sa pagsabot sa tanan. Verse 8, hinumdumi si Jesus Kristo nga kaliwat ni David, gibanhaw siya og mao kini ang maayong balita nga akong giwali. Verse 9, nagantos ako og gigapos gani og kadina sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Verse 10, busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus uban sa himaya dayon. Verse 11, matuod gayud ang giingon, kun namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Verse 12, kun mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kun ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Verse 13, last versikulo, kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Salamat sa Lord sa pulong akong sang karon. In Jesus' name, Amen.